Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Kini ang tulumanon, mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing ang magadapit kaninyo nga unta nining tungura karon, kamo na sa kabaskog sa inyong mga panglawas sa sitwasyon yana para maoy mahimong gabayan magamit sa pagtimbang-timbang nini mga kamaturan nga among igapagpadangat kaninyo. Mga kamaturan nga gitudlo ni Master kanamo padensab nga among gitudlo kaniyo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga kini nga kamaturan makapaghatod kanato sa kaluwasan. O kung may basahon man nga referensya nga gipangbasa, dili kini gibasa para sukpakon ang Biblia. O dining tungura among mga pagpangamusta sa tanang makaigsunan sa nagakalain dapit labi na diri sa Dipologos tanang parte sa mga nagsunod sa kumusta kaninyo. Labi na sa mga chapter president po nga adunay ilang pag-angkon sa tagsa kadapit para sa pagpasibya o sa radio station para maialagad kining programa. O sa mga kaigsunan diri sa PBCM compound, mapasalamaton gyapon kami sa inyong pagpakig-alayon para sa tong programa para maialagad kini. O dili usab nato pagkalimtan sa tanang makaigsunan nga aduna kitay panagtigom sulod sa usa ka tuig tulo kaugna, ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O among mainiton sab nga pagpangamusta kang Attorney Samuel Arnado sa iyang pagsunod ining maong programa. Kumusta Attorney? O labi na usab sa kang brother Jerry Edkila kanunay gapon ana sa pagtabang sa atong programa diri sa dapit sa Taguluan sa Miss Oriental. Kumusta ka ni brother? O labi na kang Faustino Palapar diri sa Lingating Baongon, Bukidnon sa makugihon gyapon niyang mga pagtabang. O sa tanan nga mga kaigsuonan nga nagapatalihog karon diri sa Aplaya sa Misamis Oriental diri sa dapit sa Baybay, no? Kumusta ka ninyo? O ining tungura karon magapaila pa ang kauban pang Evangelista o ministro. Kumusta og maayong pagpaminaw usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RMN DXDR Dipolog matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa hapon ang atong programa. Og dinhi usab sa RPN DXKD Dipolog alas 6 ngadto sa alas 7 kita makigsunan ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Og ang programa sa PBC mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15, dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon, dinhi sa DYRR Radyo Natin Butong Pinamungahan Cebu alas 12 ngadto sa launa ang taknas gapunon, dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang taknas gapunon, dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon, dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kabuntagon, og masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas gapunon, dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang taknas gapunon ug mabati kini sa IFM sa ilang station dinhi sa Valencia City. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Arimin Pagadian City DXPR alas alauna ngadto sa alauna media ang takna sa kahaponon. Dinhi sa DXMM FM Calamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Digsaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa RPN DXQ Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa gahaponon
og mabati pag-usab sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kaboses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio? O dinhi sa Hingoog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882. Ato usab nga gitimbaya riberen ang ato ang nagasunod kanunay ang ato ang legal counsel si Attorney Samuel Arnado uban sa iyang pamilya usab. O katong gikumusta usab mga atong igsoon Brother Rogelio Jun Ibanez dinhi sa Toledo, atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Mangalos nagapaminaw usab. Atong higala dinhi sa Malanang Upol, Misamis Oriental, Brother Richard Sandigan nagapaminaw uban sa iyang pamilya. O ato sang ipahinumdom bradron ang may tungod sa mga hatagon. Tinood ka na Riberen, og hawak ang tanan nga mga kaigsunan nga padayon ang ato ang mga contribution para sa ato ang pagpabarog sa New Palace, PBCM Palace. Busa gihawak ang tanan sa pagpadayon ni Ana sa atong mga contribution ang matag-usa ni Ana mga kaigsunan. O ninihigayon na aron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagaisgutan bradron mao ang pagtubag sa mga pamahayag ni Mitchell Bendillo nga pastor sa Sabadista nga sa tanang mga pastor walay lain nilang gituhan kay kita di man lugar ta motuo pod bradron kay kinahanglan man lugar og priba, pero base sa ilang pagtuo nga si Ellen Goldwhite kini ni ang propeta. Siya gyud ang nagpalahi kani og bot sabton kini siya kay makita naman ang pagka-offshoot niya ni bradron kining gitawag og sa laing pagkasulti sa mga Sabadista nga atong na hinabi basta nganlan ganig offshoot kauban na maura na ang apostasy ni apostasiya na siya kay ang ilagong doktrina nagos lagda sa pagtuon sa Biblia nga si Ellen Goldwhite mao ni ang propeta. Pero maglahi siya sa iyang sistema. Unya, doon naman sa gibuhian nga mga pangatarungan atong tagdon og sa iyang pagpangurihir kay moingon ba siya nga bungkagon gid kuno ang doktrina kay kita kuno nagpersonal niya. Naghingaan kuno tag buang. Wa man ta mosupak kay gibasa man atos Biblia kung mahaom niya kay ang buang god sa 19:1 sa proverbio nagsukuhay ka sa imong mga gabel tawgon kag buang ato sa gunay basahon bradron. Okay, basahon nato nya ato ni siyang ilektyoron nga kung hingalan tagbo ang di kasupag sa Biblia nya atong giingon nga dili ang iyang pisikal Bendilyo minawa dili ang imong pisikal mo among giingnan nga nabuang ka nga kanang dad-unon mental kundi sa imong pagsukwahi sa imong pagpamulong diha sa imong mga ngabel maoy nakapabuang nimo namas Biblia. Basahon ako 19:1 sa proverbio. Maayo pa ang kabos nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil og maoy usa ka buang. Oh, mo nang bot ipasabot niya na. Wa nga ikaw na pero pag matuman nimo na nga magsukay na ang imong mga ngabil, di matawag kag buang pananglitan sa inyong halang o paninglan ka sa inyong pastor. O kanus ka expelled anang imong katarungan. Matawag lugar kag butan sa inyong doktrina. Nga si Ellen Goldwhite propeta. Unya mayon kag dili propeta kay wa mag-angkon siya. Unya, unsaon naman lang ng inyong mga basahon? Inyong mga basahon, imong sunugon. Ha? Nya ka ng inyong doktrina sa lagda sa pagtuon sa Biblia. Maguwang pa man nimo. Naa naman ang 28 katima. Di sa ato pa, pagkatao nimo, imo nang gisupak, nga nahimo kang pastor diyan yana. Ingon ni ana ramang God, pero nay punto nga atong pakita bradron nga nag-ingon kuno niya nga kita kuno o gusto kuno tang magpa-respeto kinanglan nga mo respeto pud taonan niya kana kunong iyang apelyido nga Bendilyo ato kunong Ignog Bandilyo
Unya ang imong apelyido Bindilyo, sila yung pagkasulti ng mag-yaw-yaw ka, di ba na bandilyo? Usa ka na kapag sibya. Busa kung mo gamit mig termino nga bandilyo, kana kay naa kay pagsibya. Mura lugar og similar sa imong apelyido nga bindilyo pero dili na pagyaga-yaga. Ikaw nga nagbandilyo nga mao si bindilyo mo na ibut ipasabot na mo. Oh, nakita mo na para niya kana kunong gigamit namong bandilyo, yaga-yaga kuno na kanang among gibuhat di ni bandilyo. Isag mo bawas po kag nagbandilyo pud migamo Pero ang pagbandilyo na mo, partes doktrina na mo nga imong gisupak. Ikaw po nagbandilyo sa doktrina nga imong gisupak. Among doktrina, pati pa inyong doktrina, imong gisupak. Ingon niya na, pagkasimple lamang tubagon og naunsa ka na og asa ka ng kaimtanga, pero ang atong tumong bradron, atong ipabati, nga paggamit nato kuno sa basahon sa Roma nga, dipinsahan nato atong kaugalingon, wa kuno na isulat ni Apostol Pablo para sa atong magtutudlo, bradron, may ni atong ipabati, bradron, at aron din hita manukad sa pagtubag. Okay, Reb. Atong ipabati gini kay haron nga mo atong pasikaranan nga atong gitubag ang iyang mga kunohay pagkoreksyon din nato. Ay ang iyang kibali nga gibuhat mingon na ba ni Sir Reverend wa kuno siya mamersonal. Ang ato laging giingon kun di ka mamersonal, kun dili na pamersonal ang imong bindilyo, ang among dugukan nga tekstos Biblia nga gigamit para sa pagpakatao sa Espiritu Santo mo'y paningkamuti nga imong bungkagon. Kay kung ani na ka magsigig tagaw-taw, magsigig bandilyo sa katumanan, buti pasabot, dili ni mo kayang bungkagon ang teksto nga among gigamit nga tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Unya, di man na pwede nga mag-istorya-istorya kabiyaan mo ng sitasa. Kinahanglan kung di tumao tong among interpretation, ipakita ang kahugot sa imong interpretasyon. Correct. Mao nagingon ayaw tuguti nga kanang ikaduhang bata sa Ecclesiastes 4:15 tagna para sa Espiritu Santo Usbo na ko ayaw tuguti nga mataw na ang katumanan ng Espiritu Santo. Ani naman ka magsig tagaw-taw, magbandilyo sa katumanan sa among magtutudlo hasta ang ginikanan ni Master mo may imong ibandilyo kanunay. Okay, atong paminahon re bang tingog ni Mitchell Bindilyo kining nagbandilyo. Sa klaro lang. Atong tanahon. Roma 1:22-25. Atong tanahon ang prinsipyo ng Apostol Pablo. Roma 1:22-25. Andre, matod nila, maalam sila apan mga buang-buang diay, inay, simbaho nila ang Dios nga walay kamatayon, nagsimba hinuon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tao, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nagkamang. Tungod kay ang mga tao ingon manihin ni kabuang, ipasagdan sila sa Dios nga magbuhat sa malaw-ayng mga butang nga gitinguha sa ilang kasintasyon ug gibuhat nila ngadto sa ilang isig ka tawo ang salawayong mga butang. Gituwis nila ang kamatuoran nga tungod sa Dios o gisimba o gialagaran nila ang binuhat sa Dios. Inay ang magbubuhat nga mauuntay ang aynday kun hangtod sa kanturan. Amen. Dito mo lalis nga sa diya ang gabuhat sa kang Crescencia Dago kung kang Abilino Eugenio ang Dios. Kaya ang Diyos may nagbuhat sa tarang tao sa kalibutan. Doon sa basto masihin niyo, Senyor. Di panalanginan ang taguan ka ni Crescencia Dago sa pagminyo niya ni Abilino Eugenio, munang nigawa si Tomas Eugenio, Senyor. Binuhat sila sa Diyos, pero o sa prinsipyo ng Apostol Pablo, dili pwedeng simbahon ang binuhat. Ang magbubuhat mo'y simbahon. Unsa ko no'y prinsipyo ni Apostol Pablo, dili kuno simbahon ang binuhat, kay ang magbubuhat lang kuno may simbahon. Dili ra ba na magipasabot ni Apostol Pablo mga mahal lamang tigpaminaw. Kay sa tinuod lang, ang gipasabot niya na kadtong dili matuod nga Dios, kadtong mga larawan nga binuhat. Pero kung parte sa Dios atong hisgutan, basta dili magtotoo si Kristo ignog giyawaan. Basahon sa nato ang prueba bradon nga tanan ba nituo sa atong Ginoong Kristo taliwala nga nabasa nato ang mga kasaysayan ni Kristo sa iyang pagsugilon sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nga nagpamatod ang atong Ginoong Kristo nga ningon og si Jesus mitubag kanya, ako mao ang dalan og ang kamaturan og ang kinabuhi.
Walay bisan kinsa nga makaadto sa man, gawas kon pinagi kanako. Lud kay si Kristo kamatuoran man bradron. Unya, siya nga kamatuoran, gisimba ba, gituhan ba alang ni atong mga dili magtotoo bradron? Sa mga dili magtotoo, bisad nagpaila na ang kamatuoran nga mga tong Ginoong Jesucristo, di sila moto gani ila pang gitawag og ginganlan si Kristo nga giyawaan. Niya sa Juan kapitulo 10 versikulo 20 ang akong pagabasahon gingon. Daghan kanila ang nanag-ingon. Kini siya, si Kristo mo ilang gipasabot niini. Kini siya giyawaan og nagsalimuang nganong mamati man kamo kaniya. Oh, unsay gingon? Nag-auhag pa sila ang kakontar ni Kristo. Padagan kanila ang nag-ingon, kini siya si Kristo giyawaan. Nagsalimu ang pagani, ngano mang mamati man kamo kaniya. O pamation ba si Kristo? Sa mga walay pagtuo, dili. Nakaron, matod pas imong katarungan nga ang pagsulat ni Apostol Pablo niya na dili simbahon ang kining gitawag og binuhat kanarang magbubuhat mo na imong gingon ha. Mo likwad ra ba din kag maigo na pero bastante na sa mga kaisipan sa namati karon labi na sa mga technician sa matag radio station kay ato maninggi pabati bradron kining mga pagwali nato na ang atong ikasulti basta gani ipakataw ang Dios nga naitag na pinaagig programa ingnon gina sa Biblia og binuhat pero tungod kay siya binuhat man kini simbahon dili atong imong katarungan kay og maupa igon sa si Lucas diha kang Apostol Pablo kauban sila unya ang nagsulat sa buhat kay si Dr. Lucas man na unsay gipamahayag sa basahon diha sa Biblia sa buhat nga gisaysay ni Apostol Pablo ang mga kasaysayan diha niya na bradron o gisaysay pod ni Lucas ang mga kasaysayan diha sa unod sa iyang pagsulat diha sa mga buhat bradron kay sinulat man na ni Dr. Lucas. Nag-ingon ba si Lucas o sa basahon sa buhat nga ang Kristo wala ba himua kay busa kay gihimo siya di na angay simbahon? Okay niya. Basahon na to ang pahayag ni Lucas kung di ba ni mo kontrari sa gibuhian aning nagbandilyo nga si Bindilyo nga pagkahinimo dili angay simbahon. Na ang pahayag ni Lucas mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo, gibuhat o gihimo si Kristo ang naghimo maong Dios o nagbuhat maong Dios. Unahunta ang tatak 70 Adventist nga Biblia bradron nga may tatakid sa pagka sabadista ning Biblia ha. Okay, atong ipabot din naman mo nigar mo dinay Bindilyo aning ilang Bibliang tatak 70 Adventist. Diya sa buhat kapitulo 2 bersikulo 36 Reverend basahon ako. Gingon, busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayud nga sa Dios si Hesus gihimong sa katumba sa gibuhat gihimong Ginoo og Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. Kadto diyang gilansang sa cross bradron kinsay naghimo adto? Ang Ginoo. O niya kanang pulong gihimo wala buhata. No, gibuhat yun na. Klaro. Kanya karon kay gibuhat mas Kristo. Apel si Kristo nga dili simbahon kay matud pa nimo dili simbahon kanang binuhat ay kanarang magbubuhat. O di nakita man nato nga si Kristo binuhat. Hain pang dugang priba bradron. Okay, Reb, niya tayo Biblia nga yang literal translation. Ang higapong kumubasa sa buhat. Acts na ni diri kay English man Acts chapter 2 verse 36. Gingon, assuredly, therefore, let all the house of Israel know that both Lord and Christ did God make him this Jesus whom ye did crucify. So, ang gigamit nga termino, God make him. Kinsa? Si Kristo nga mahimong Ginoo. Make, hinimo, binuhat, kadtong Hesus nga gilansang sa cross. O di nakita nato hay pang dugang priba nga si Kristo gitawag gyapon sa Biblia og binuhat oy. Bisan taliwala nga siya magbubuhat. Giingon na siya binuhat. Okay, niya pa tayo laing hubad sa Biblia kining gitawag the message nga Biblia Reverend. Ang higapong kumubasa sa Acts chapter 2 verse 36 gingon sa pagpahayag sa Biblia nga the message gingon nga atong mabasa. All Israel then knew this
There's no longer room for doubt. God made him Master and Messiah. Kinsa man ning gibuhat sa Dios nga gitawag Master o Mesiyas. God. God, ang Dios mo naghimo. Nining tawgon og Master or Messiah. Kinsa man ni? This Jesus whom you killed. Whom you killed on a cross. O gawa sa Young's literal translation, ang Dios naghimo, nagbuhat kang Ginoong Hesukristo nga Ginoo. Dire pa bisan pa sa the message reverend nga hulad sa Biblia, God made him Master and Messiah, this Jesus whom you killed on the cross. Atong nakita nga giklaro mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsuonan nga naghisgot diri nga this God made him, ang Dios daw naghimo kaniya, made him Master and Messiah, this Jesus whom you killed on a cross. Munang buti pasabot diya niya na gibuhat, binuhat unya matod pa niya dili ko no simbahon ang binuhat kanara ko nung magbubuhat basta itagna nga ang Dios ipakatao gani igno na og binuhat. Mga mahalamong tigpaminaw din pa ang kaligunan nga mabasa sa Biblia, brethren, nga gihimo gini sa Dios si Kristo. Okay, niya pagawas nga mabasa nato, nabasa sa Young's literal translation sa The Message nga Biblia, arita sa Biblia sa Kristohanong Katilingban, sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 36 reverend, akong basahon gingon. Pahibaloa ang Israel nga gihimo sa Dios si Hesus. Katumbas nga gibuhat sa Dios si Hesus, ang inyong gilansang sa cross nga gihimo og Kristo. Supisente ng mga bersyon nga atong gibandilyo reverend nga ang atong Ginoong Hesukristo gibuhat o gihimo siya sa Dios. Kon atong tugutan ang prinsipyo ni bandilyo nga pagka gibuhat or binuhat or hinimo sa Dios dili simbahon nan kini si Kristo dili pod malugar nga simbahon kay gipahayag man ni Dr. Lucas nga si Kristo ang nagbuhat ug naghimo niya mao ang Dios. Busa di ta magpataka bagyawit sa atong ba ha? Muna diha nakita nato na kinsa man roy nagyama-yama. Katong among gipanubag. Ang among sentro sa explanation iyang walaon. Na karon og wa pud tuod mo makadungog mao nga matinutong yang gisulti mao nga among gi-review ang sistema namo. Nakaron. Nya kita sa punto nga basta ipakataw ang Dios pinaagig programa ingnon gina sa Biblia og binuhat. Admitado na si Mitchell Bendilio niini, mga mahalamong tigpaminaw bahin kang Crescencia, nga gipanalanginan ni Crescencia og si Crescencia gibuhat sa Dios, gipanalanginan ang taguangkan. Bisan pa si Master kuno namo ang Dios nagbuhat way sopak nga na siya niya na pero di lang siya muuyon nga Espiritu Santo ni namo man ang among gingon nga si Crescencia instrumento di siya rin nagtugad ato sang balikan bradron ang punto niya dayon atong tubagon. Okay, Reb, diya. Balikan nato na pod ang tingog ni Pastor Bendilio nga nagbandilyo. Nga ato pong ibandilyo. Okay. Dito mo lalis nga sa diya ang gabuhat sa kang Crescencia Dago kung kang Abilino Eugenio ang Dios. Kaya ang Diyos may nagbuhat sa tarang tao sa kalibutan. Doon sa pasto ba si Eugenio, Senyor? Ipanalanginan ang taguangka ni Crescencia Dago sa pagminyo niya ni Abilino Eugenio, munang nigawa si Tomas Eugenio, Senyor. Binuhat sila sa Diyos, pero o sa prinsipyo ng Apostol Pablo. Di nakita nato nga gipanalanginan daw kini si Crescencia sa iyang taguangkan bradron. Aron mo gawa si Master bisan pa kunos Master binuhat sa Dios. Wa man tay lalis niya na kay ato mangganing gibasa gigamit nato ehemplo ang panahon sa kang Kristo. Si Kristo binuhat pero ipasimba. Ug ang nagsimba katorang magtotoo pero kadtong dili magtotoo bradron para nila dili gituhan yawaon pa nila ang Dios nga gingog kamaturan. Na karon mao ni ang sistema na karon pinagi nini ato mang napamatian mga mahal namong tigpaminaw ang Dios mo'y nagpagula sa
tanan sa iyang programa nga kung dunay yang ipagula diya sa mga kababayan, siya nagpakataw husto to imong gusulti asay priba ni Brother. Akin niyang prueba sa Isaias, Reverend, basahon ako sa 66 nga kapitulo, versikulo 9. Ingon, magapakatao ba ako sa mga kabataan ug unya dili ko ipahimugso? Giagig pangutana, Reverend, nga magapakatao ba daw ang Dios sa mga kabataan niya, dili ba daw kuno niya ipahimugso? Mingon siyo ba? Ako magapakatao sa mga kabataan. So, matao gidi ay, mahimugso gidi ay. Ako magapakatao sa mga kabataan, mutak ba sa taguangkan? Mingon ang Dios. Di na klaro nga aduna day ipakatao ang Dios nga mga kabataan diya sa taguangkan, dili daw niya takuman. Siya kuno ang magapakatao niya na, dili ba day kuno niya ipahimugso? Di iyag yung ipahimugso. Nakaroon kay ipahimugso man ang tanan niyang gibuhat, si Kristo gibuhat, di ipahimugso. Ayon mang tagna sa atong magtutudlo. Kini ang imong tubagon og kinsa ni Mitchell Bendilio. Tubaga, dili man day ni mao. Ang iyarabang tubag labi na sa mga management sa radio station o sa mga technician Badron, pamati aga gani ninyo, di ba iyara ning isulti. Di ginya tubagon ni og unsa ning 14:15 sa Ecclesiastes, sa kapitulo 4:15 sa Ecclesiastes, iyara ning istoryahon ba siya nagtumutumo lang kuno mi na daw bi kay among tumutumo mabasa man dili kuno na si Master Roy yakin sa man day na kung dili man di makatudlo kanya na ayaw buanga ang makatawhan sa imong tinuod dama kay tinuod kay napamati naman imo manggibusog sila sa bakak man kaning amoa. Di, musgon po nimo sa tinuod, kinsay katumanan sa 4:15. Mo ni, unya, kay kini bata man, nga ikaduha, di lugar ni ipakatao, na ikaw may nagingon, nga gipanalanginan ning taguangkan sa kagresensya dagok sa Dios. Si Master Pod, gibuhat sa Dios. Wa mi mulalis na kay si Kristo gibuhat man pod sa Dios. Di ka lang muuyon nga kini siya katumanan sa Espiritu Santo. Mo man niya mong basyanan unsay pagkasulti sa Ecclesiastes, brother. Okay, Reb, niya basahon na to ang tagna sa Ecclesiastes nga atong gigamit para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Ako lang po nga dublihan sa pagpangutana ni Bendilio nga mao ni imong unta tagaag pagtagad Bendilio. Pakasay paming mga ministros PBCM nga kanang second child dia dili gina para sa Espiritu Santo. Na ang pagkasulat giingon man ni sa English nga Tatak 70 Adventist Holy Bible. Pabor na to. Pabor tanis ila. Ecclesiastes chapter 4 verse 15. I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Sa ato pag-ingon, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya. Sa atong barog, Reverend, atong giingon nga kung magisgot ka nigsikan, dili makahisgot og sikan og walay first. Sa tagna, ang second child o ikaduhang bata, inigtungha nini mutindog og mupuli. Tungod kay ang una sa explanation nato, brother, si Kristo man ang bata nga mo gula sa kalibutan sa Nuevisay sa Isaias. Unya mo dako po ng bata. Pero pag abot sa kapanahonan, doon na pagyud ay puli sa maong bata nga si Kristo. Gitawag sa Biblia, ikaduhang bata. Unya si Kristo, mo'y mutugad kinsay puli niya, brother. Okay. Walay lain nga gitugan niya maong Espiritu Santo. Juan kapitulo 14, bersikulo 25 ug 26 sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Gingon sa pagpahayag, kining mga buta nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan ang magdadasig, apan kung makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man, puli kanako. Busa kini ang among basihanan, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan. Kini ang imong bungkagon. Siya, mabasa ba diha nga si Kristo first child, dili naman ingnon og first child og makakwenta ka nga gusto kang magsulat. Ha? Magsulat pa di ay ang Biblia. Ikaw na lay pagsulat diha. First, tungod kay gipaagi nato nga si Kristo na tao na may sikad, di makakamuoyon niya. Magkwenta di ag sikad og way first. Na kung di man dayon ni si Kristo, di man dayon ni Espiritu Santo, kinsa man dayon ni kana ang imong tubagon. Busa
mga malamong tigpaminaw kini ang basihanan sa mga katarungan sa mga ministro sa PBC. Among gipanginaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan, miabot naman ang oras sa ngalan na lamang sa among magtutudlo, Master Tomas de Eugenio Sino, kini ang iyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sa kaubang Ebanghelista o ministro. Kiniusab ang inyong igsoon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.